30 ron brad no? Oh. Agad kayo. Ano eh? Dagang pasahero guys. Dagang motor di walay pasahero guys. Guys. Dagang motor guys pero walay pasahero guys. Dagang Lagi di barko. Di barko guys. Una na din nagbarok sa barko guys. Guys, kuan mi diri guys. Oy mi guys. Onay dalan pa ingog kuan busay. Na dalan guys. Paingon ni og kuan busay. Busay ni guys. Guys. Na guys. Oh guys. Dalam guys. Guys. Oh guys. Sarang ning brother guys. Okay guys. Okay, jalan guys. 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 Ano man ni guys? Na jalan guys. Hey Rob. Lisod. Allah, naunsam man dala na guys. Naunsam na guys. Oy. Allah guys. Naunsam na guys. Ani ka maagi guys. Uy. Guys, naunsam na ni guys. Agaray. Masa sa ko guys. Oh, grabe guys. Grabe yung driver guys. Grabe yung driver. Guys. Ayun na yung driver guys. Ano ako ikot na kami na iyo guys. Magkaya po sa balabang guys. Kani siya guys, paano nyo guys? Brad Pintoy. Ano siya sa guys.
pa ng tano nilang kagliko eh. Nagkarga sila. Wala. Karagana nila oy. Paglingo si Arjan, gasino ko. At parang masiti. Tarong mo yun. Bitaw ng Sinigaran. Tuhan kayo. Muna ni paghayakot ba guys? Balas. Oh, yuta di ay. Katawa sila guys. Oh. Oh. Tugan man ang manok. Loko mo na ko dili. Loko mo na. Yan, matipak ano nagsapawan. Oy, dali basa. Dari una. Pero bagag ya, butay na bagag. Asa butang ninyo kay. Tara. Tara. Kanay sinaw na sa sunod. Mensahe lang. Osa. Bibili ng lublak ka. Osa man ang mga Kayo magkukuan. Hiwi ba ni? Bibi Suno rin. Nag-aanak ko Toyota mo po ilang pailan na. Kato dito mas ko lagi. Unton raman dili man musupa. Oh. Unton raman ang yuta o gasa ng Mason ka niya. Masuntukan ka na. lagwit na muka ma. Oh, suwan ma kaduha noon, makaduha pa. Ano yung Olympics ya? Oh, kiraman rin. Okay.